kamatayon ni Kristo sa krus, ti mailhan sa iyang walay sukod nga gugma, alang kanatong iyang katawhan. Busa mo duol kita sa tuburan sa kinabuhi, uba pa ubusan. Ingon sa iyang nabatasan, niato siya sa pungtod sa Olibo. Nikuyo kaniya ang iyang mga tinunan sa nahiabot na siya dito, minyo siya kanila. Mag-ako, aron dili kamo madaog sa panulay. Unya may palayo siya kanila sa gilayon nga maabot sa paglabay o bato. Og minuhod siya o nag-ampo. Amahan, miingon siya kung buot ka, kuha akining kupa, gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot kung dili ang imo maoy matuman. May mga anghel nang mitungha gikan sa langit kung milikon kaniya. Og samtang nag-angkot siya sa hinadihan sa sakit, nag-ampo siya sa labi pa sa militon gayon. Nangahulog sa yuta ang iyang tingot sa dagkong tulo sa dugo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Nagasimba og nagaday kami kanimo o Kristo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkakita ni Pilato nga wala siya'y mahimo o hayan mahitabo ang kagubot, mikuha siya og tubig. Nahunaw at ubangan sa mga tao o miingon. Wala ako'y labot sa kamatayon ni ining tawhana. Inyong ginugot ko. Unya ang tanang mga tao nanubag kaniya. Kami o ang among mga anak maoy datugi sa silot sa pagpatay kaniya. Unya gibuhian ni Pilato si Barabas. O sa Jesus ipalatos niya o tugyan aron ilansang sa krus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Sama sa usap ini, kumontang kayo, mutok ini mo Daigon ikaw, Kristo. Pamalay, kami sa Santos ng Cross, gitubos mo ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sumala ni Tatwa. Migula siya nga nagpasan sa Cross, umiabot sa dapos ng dinganlag sa kalibera. Daigo ni Kao Kristo. Ikaunong nga istasyon. Si Jesus na isukamod tungod sa kabug at sa krus. Nagasimba o nagadayag kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imo santa sa krus, bus mo ang kalibutan. Pagbasa.
nilakaw si Jesus subay sa bato nga dalan ug siyang gipasaan ang krus. Samtang nagalakaw siya, nianam kami pagkabuk-at. Wala na niya madaog hangtod nga nadugmo siya. Apan nibangon si Jesus ug gipasaan niya ang iyang pagbuk-at nga krus ug nipadayon sa unahan pamalandong. Naisukamot si Jesus tungod sa kabug-at sa krus. Sa matag siya yun na nagpakasala kita, nagdungag kini sa kabug-at sa krus nga gipas-an sa atong Ginoo. Usa kini ka makaulaw nga pananawon ang Diyos nga walay sala, mao'y milukat sa atong mga sala diha sa krus. Makatarunganon ba kini? Dili ba kita manunta ang angay kansang ilansang sa krus aron magbayad sa atong mga kasalanan? Pag-ampo. Diyos nga nahisukamot tungod sa kabug-at sa among mga sala, huwag kangalihi ka na mo ang kinaiya sa walay pagpagkabana sa tinuod nga bahandi. Pagpasa din ka na mo ang pagtinguha lamang sa among kalipay. Diliusa kami magpagkapunta sa mga hindi nga among nakita kung andamunta kami nga magpabangon sa mga nahisukamot sa kasalanan. Saluhi kami o Ginoo. Tanan, glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Ginoong Hesus, tabangi kami nga mahisubay ang among paglakaw diha kanimo ang amin. Kapito ang estasyon. Tabangan sa Bon, Sir Yoseren. Ito mo sa inyong santos at kanos itubos mo ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa para ni San Juan. Sa labag nila, nagkasugan sila ang mga tao nga hindihan lang sihon na maupagayipagabot sa siyudad ikan sa Balika o pupugot sila sa pagpasan sa krosento. Pamalanda. Samantali gayon na mutabang kita sa nanginahanglan, atong ibagay ang dalay ng buwan sa buwan. Ang atong gagmay na patiling ba sa mamaayo nga panigayunan na maligo ng atong pag-iha sa atong buwan sa matarusa. Mahimong takini nga patiling ba sa simbahan sa mas maluntarang kalinaw. Pag-ako, Ginoo, panisun ka rin mga kapatidyo alam sa uwan. Sabi na gayon, hindi maghatod, samo sa kamatayon. Bye.
Daigo ni Pao Cristo. Daigo ni Pao Cristo. Daigo ni Pao Cristo. Daigo ni Pao Cristo. Ang paglubong kang Jesus, nabusin ba o nagadayin kami kanino, O Cristo? Ang Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkasangunsong na, niyabot ang isang kadato ng taga-Arimatia, ng ginanlang Jose. Usa ka tinan-an ni Jesus. Niadto siya kang Pilato ug pangayo niya ang lawas ni Jesus. Busa, ikuha kini ni Jose ug giputos niya sa usa ka bag-ong habol nga nino ug gipahimutang niya sa iyang kaugalingong lubnganan nga bag-o pa lamang niyang giluma dito sa usa ka bato. Unya, gilibid niya ang usa ka kandadong bato aron pagsira sa batahan sa lubnganan ug hilakaw siya. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria naglingkod dito nga nagtan-aw at bangsalot nga niya. Pamalandong. Dinhi atong masabtan nga ang paglubong kang Jesus nagkahulog.
ang kanapulo ko pa nga istasyon, ang pagkabanhaw ng Hesus. Nagasimba o nagadayin kami kanimo, o Kristo, kay tumuot sa imuhang santos na kos mo ang kalibutan. Kinutlog ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Matthew. Unya ang anghel ingon sa mga babae, ayaw kamu kahadlo. Nasayod ako nga nakita kamu kang Hesus nga ilansang sa krus. Wala na siya dini. Nabanhaw siya sumala kayon sa inyuhang sayahang ingon. Umangin kamu o tanawa ang dapit nga ilugnan o unya at toadayon o sulti ang iyahang mga tinunhan nga nabanhaw siya. O karon naguna siya ninyo sa Galilea. Ika kibalag ninyo siya dito tinundumi ang akong giingon sa ninyo. Busa, midali sila pagbiya sa lubunganan nga nangahadlo. Apan nanganipay o nagdagan sila aron sa pagbalita sa iyahang mga tinunhan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo.